Okay, so the system that uh, we've been assigned is the database system. So we're the group database, and the members are Venus Villaflor, me, Jordan Herrera, Hero Osorio, and Eman Patatag. So here's further background of our group members. So as you can see, no, Monmit, and unfortunately wala ko naka-recover of picture ni Hero. The topic are, as I said earlier, tables, relation, and sample query. So, atong i-discuss kung unsa ang mga table ang atong gipang use, unsa ilang purpose, unsa mga attributes ang naa on that specific table. Okay? To begin, so natay ang project or ang system nga atong gi-make tuod kay e-commerce, which is a clothing brand business. So I guess familiar mo with Shopee, in which it allows users to store their product, no, nga ilang gi-choose as temporary sa cart nga feature. And before sila maka-check out or maka-buy kana nga product, so kailangan sa nila mo login, in which na authentication nga mga happen. Okay? So nga na ang iyang concept. So basically apil na po dira ang product nga i-store mismo, then ang unsang mga klase, then apil na po ang security features nga naa dira para in order nga ma-authenticate o ma-validate dito siya og tarong. Okay? So atong i-discuss karon ang mga tables nga naa sa atong database. So first kay ang user. So the user table stores detailed information about the users of the system. It includes the user's ID, first name, last name, email, password, birth date, and role. No, kung unsa siya, kung if seller ba siya or buyer. Next is ang order table. So order table keeps track of orders placed by users. Each record stores information such as order ID, user ID, order date, total amount, status, and payment method. So basically naadara ang order table na contain kung unsa ang gi-order sa user. So connected siya. Next one is ang payment table. So diri na ang transaction ma-happen. So the payment table manages payment details related to user orders. So it includes payment information such as payment ID, order ID, user ID, payment amount, payment status, and payment dates. So, no, klaro na kayo sa iyang description pa lang daan. Okay? So, the next tables are categories. So, categories table organizes product into various categories for easier navigation. It includes the category ID, category name, and the description of the product. So, ang category, dra na pod mo sulod ang query, no? Or, should I say, filtering system nga naa sa isa ka system. So let's say gusto sa user i-adjust ang pinakabarato ang iyang pangitaon. So by filtering ang ma-display dito kay mag-start siya with ang pinakabarato nga product. Next one is ang cart. So diri na, the cart table is responsible for storing the shopper cart of users. Each record in the table represents a cart belonging to a user, including the user ID and the timestamp when the user cart was created or last modified. So diri ma-store, no, kung unsang mga product iyang gipili, no. Tapos apil na po diri ang date kung kanus niya gi-add or i-modify ang certain nga product nga iyang gi-choose. The next one is ang cart item. Cart item table stores the individual items added to each user's cart. It contains the cart ID, product ID, and the quantity of each product. So, diri sa cart item, kibali mo ni siya ang specification sa product nga kung unsa gid ang iyang gi-choose. So, diri na to may buan kung based sa product ID, no, may buan na to, uy, kanina nga product, mo ni ang iyang certain nga product iyang gi-choose based sa ID. O pila ang iyang gi-order. Okay? Next one is product images. Product images table stores URLs for images associated with each product. It links each images to specific product by storing the product ID and image URL. So of course, para na idea ang mga users kung unsa nga product ang iyang gi-purchase, gamit ang images kay para ma-visualize user, uy, mo din ang itsura sa product nga atong gi-choose. So by that, giallow na tong users nga makita kung unsa iyang paliton.
Okay? Next one is a product. The product table contains all relevant information about the products available in the system. It includes the product ID, name, description, price, and etc. So there's a product no na nadiri ang tanan niya information. Apil lang ID, ibali makita na to diya kung unsa nga product ang gusto ipalit sa isa ka user. Let's say naka-display na dira ang iyang price, kung kinsa ang seller ato. So by that details may bawa na sa if ever sa scenario nga user, uy kaniri nga product kay gikan ni siya sa kani nga seller, o unsa pila ang available pa nga quantity o pila ang iyang price. Okay, the next table is ang token. Manages user authentication tokens. Each record stores a unique token ID, UUID, token string, expiration details, and etc. So kani nga ang purpose ani nga table no kay diri store ang whenever mag-login, let's say mag-login ang isa ka user, so tagaan siya token in which mag-allow sa iya para maka-access sa system. And with that, kibali, ang purpose niya na is for authentication, kung valid ba siya nga user. Okay? So we're done with the table, and karon atong i-discuss ang relation sa mga table with each other tables. So but before that, let's discuss about the ERD, or the Entity Relation Diagram. So, ERD is a graphical representation that depicts relationship among people, objects, places, concepts, or events. So, diri as we can see, diri ang tanan table nga na-mention nako ganina. Okay, so diri as you've noticed no, ang blacklisted tokens kay kuan siya kanang naka-separate siya sa table. Kaya nga naman, ganun separate man siya. Kay, may use na siya whenever, no, mag-log out or dili na active ang isa ka account. So, with that, ma-ensure na to kung kani siya nga account kay, ay ma-ensure na to nga every login na to kay naka-unique gid siya. Okay? Ay, tama po na to. Dire ang iyang relationship. So, many to one, many to many, no, na po diri sa iyang relation. So makita na to diri sa ERD. Mao iyang main purpose. So apil na po diri atod ang iyang mga attributes. As you can see, daghan siya attributes within a certain table. Okay? So primarily makita na to ang ilang unique nga ID in which mo tong ginagamit as primary key para ma-connect na to siya within the other tables. Okay? So, ang gi-use to na to diri kay MariaDB, Maria Database, then online na itong gi-utilize na application. Okay, so for query number 1, so list top 10 selling products. So, diri atong i-select no, product ID as product ID, product name as product name, then sum cart item quantity as total quantity sold. So total kibali, so sa mission ni gamit siya function nga total kibali sa tanan quantity nga gipang order. So by that may bawaan na to kung unsa nga mga product ang top selling, no. Then diri by filter, so naka-descending siya, so unsay pinakadako nga number nga total quantity sold, siya pinakauna mo reflect. So limit 10, so top 10 lang ang naa. So diri as mo ni ang result, so based on the sample nga sample IDs, so mo ni atong makita. So si product ID nga naay ID nga 12, so product name niya kay wireless mouse. So makita na to diri ang iyang na sold nga 250 to 50 ka nga numbers, or 250 wireless mouse ang iyang na baligya. No? So gamit ni siya, nag-base po sa real world nga scenario. So whenever gusto na to may bawaan, no, kung unsa nga product ang pinakahalinon, kay para may bawaan na to kung unsa nga product ang angay nga mag-restock or magpalit na pod additional, since mo man to ang pinakahalinon. Okay, so number 2 query is fetch customer order history, no. So diri may bawaan na to kung ibali sa customer side may bawaan niya, unsa di akong gipang order for the last months baka, or for the last few dates. So dire atong i-display kay ang order ID, order date, o ang ilang
ug pila ang total nga item ang ilang gi-order, no? Pay gamit siya count nga item. Okay, so naka-filter gyapon siya by descending. So sa tong pinaka kuan based sa iyang uh, table order sa iyang gi-order, no? Okay, diri kay um, let's say for example, no, or iyang gi-order katong nga specific nga time since na may unique nga mga ID by order. So kani may buan makita diri ang date, pila ka book iyang gi-order ug ang iyang cost, which is kanang very useful siya, no, sa mga user kay whenever mag-track down ng user, like for example, uy, asa din ako nagasto ang akong 500 pesos nganong na-deduct niya sa ako. By that, makita sa user nga ay diri day na ko i-order. So makabalo siya kung asa napadulong ang iyang money, which is very useful and very very relatable sa ato, no, sa as user sa mga Shopee or sa mga other e-commerce nga system. Query number 3, check products without sales. So mo-display diri kay ang product ID, product name og ang product price, no, og ang iyang category name. So with this makita na to diri sa iyang output nga ang product ID, product name ug ang price, no, based sa example nga atong gi-input, no. So makita na to nga let's say ato siyang relate sa real world gyapon, do makita na to nga uy kani nga mga certain product kay walay sales. So unsay possible na to nga approach para mapahalin ni siya, or unsay way, no, unsay way or unsay angay buhaton since napamay mga nga product. So pwede ra nga dili sa mag-add og additional nga product para nga para di siya ma-stock, no, sa kuan siya sa seller ni siya nga side maka-help. Okay, so upon doing the system, no, sa among part, so of course naging mga problems nga may encounter. So and first one is ang collaboration with other groups. So since di man namo sila control, so naging instance nga labi nag nay certain question or like na specific nga deadline since dili man namo sila hawid. So nay instance nga wala pa na finish nga mga task, then and same time more on contact do ang issue. And the next one is ang class schedule. So since lalay may mga irregular students, so possible nga lalay schedule or nay conflict sa mga schedule. So mo to nga problem po siya kay whenever mag-gather para lagi mag-discuss, so dili na lang since na may class, din priority man namo ang class. Okay, so gyud sa namo to pag-solve ng mga problems. Okay, so solution kay reach out further, kato lang, then gipang PM na namo ang other groups, no, and also by creating GC para mas maisgutan ang mga certain product, like for example ninamutan na nga nganong nanginahanglan pa og specific key in which wala may minagbutang, for example wala may nagbutang ato og key. So tingami kay nangayo daw key ang ilang system, so possibly nga na lahi tong nga branch or lahi tong nga SQL yang na-download, ingan na ang mga problems. And the next one is ang adjustment. So more on adjustment gid siya kay labi na naglahi ng mga class schedule. So adjust na lang, namigay time nga available ang tanan. So katong nga time na lang magtapok or mag-discuss about unsay buhaton para sa project. And I guess that would be it. Thank you so much, and I guess na represent na mo nga mong part, and thank you for listening.